Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Uy, kinsa ron dakog katawa? Hala. Ha? Niya si Clintoy. Luya ni Dragon. Uy, hila sagod na niya. Bugal-bugal man ang iya. Paduulon na ni nako. Paduulon. Kinsa ni siya? Ha? Lala dulur. Ayaw na lang si Dula. Dili ni mahimo apo. Bugal-bugal ning iyahan nato. Kini, sakto na nini Agapito. Taas nga purol nga, tagatuhod. Ako ni bayran. Te, duha ka buok o. Ako ni bayran. Oh, ang akong pita kagilab ni sa bata! Tabang! Tabang! Luya, maramo matapusok. Tapok, magsusok. Oh, tigwang. Ano? Dong, Saan? kung ikaw ka ang matiguwang, maingon ini ka kanako gitsura. So, Tiguwang naman gani ka sa naw-naw. hindi sumaga. Sito! Kusga kay nabungol ko! Kitigwang. Bungol mo ka. Kitigwang, bungol ka. Ha? Grabe man kay kang bugal-bugal. Tarong ha, nasunugan ba yaming niyas basketan? Nga imo lang may katawan. Kaysa ba imong ginikanan ha? Wa ka matudloy maayong pamasasan? Ay, apil akong manig daddy ha. Ay, lahat pagkayo dong waslay apel. Mataw day kagwas sila. Be, ipaila-ila ko nila be. Bilang. Ah, sige! Na, Ha? ma. Tistingay. Ida. Tistingay sumbak si Lala dulur. La. Niya ka din he. Ha? Batignaw niya ka din he. Yang dukol mo. Ha? Hilas na kay kang manaway sa kong apaw. Eh, di tinuod ay. Naman tisignaw. Pastilan, dolor! Pon ibang ipong pasensya ining basangway batasan! Dako patugsod ang akong pitaka. Naapat ito kay hinatag ni mama. Kilab ni pagit sa bata. Pero sakti lang. Iyahan na lang to. Basig na kinahanglan ang bata atong kwartaha. Dili po ko angay mag-uol kay gihatag naman lang sa tindera na ako ang purol nga duha ka buok. Naluoy man siya dihang akong giinan nga para hatag na ako silang silingan nga nasunugan. Sino man day? Tao na mo anong pansit o paano? Oh. Kino? Naarang bata nga naglabni sa akong pitaka. Sige na, kao na mo. Oh, Nakadalagi kay pansit og pan kuya. okay. Nakalab ni mo ko pitaka. Naluoy man to, Juan, naluoy ko niya, pero nagunaw na mo ko ninyo kay gipanggutom naman mo. Duha naman kadlaw nga watay kaon-kaon. Itaw Kaluoy nila. gutom kay kuya. Dong, Oh, ate, ayaw ka hadlok. Padayon mo sa pagkaon. ate, sorry ha. Gutom na mo kay ni God. Okay ra. Nakasabot ko. Naluoy ko ninyo. Ate, daray mong pitaka oh. Ha? Nakuhaan nag-500 akong gipalitupan. Pansit og dadapag itang sukli oh. Dong, Dali na Lala. Ay na sa tubay. Kay dili na siya alkansi. Tana Lala dulur tana. Mga pobre. Uway mama. Doon na biya. Nabuwag lang sa si daddy. Shh!
Master, ayaw ana agapito. Bad na. Tinuod man na lang nga. Wa mi makakita sa iyang mami. Bisag kausa na lang mo adto sa eskwelahan. Tagsara magina pagkita iyang daddy. Ay, bisa na. Kay parihas baya mong duha nga way mama nga magpakita sa eskwelahan. Siya, pero ako, doon na. Nya ni adto nag-eskwelahan si Carmela. Ikaw di ay. Mama pa ka na ako. Lala pa, Jod. Ay, pastilan, Dolores! Sige, tana mo. Manggika na ta. Misaida. Si Sir Ray? Ayaw ko kipadako pati ha. Ayaw paghilak. Dili ni kay padakop. Naluoy gani ko ninyo. Unsa man nagsuon mong tulo? Uwati. Hain man din yung mamagpapa. Ako matuwas prisuhan. Unsa? Nga naman? Nakapatay sa kabit ni Papa. Unsa? Si Papa sad kay nagtago-tago. Adlo pa siyang madakpan sa mga pulis kay namaligya man og siya po. Unsa? Pabili na lang unta ka sa imong bahay, sir. Ganahan kong mangunay o panghatag sa mga nabiktima sa sunog. Misaida. Ay, okay raman unta gud to, sir. Kay kami na lang. Total, mag-video man sad ko aron ipakita nimo. Okay ra ko, Misaida. Ganahan kong malingaw. Paglinya mo, kaya nanay na bukay na bang! Linya! Huwag magilog ha, huwag magilog! Lur, bangun na lala, bangun. Ay, ngano ba agapito? Palinyahon ta kay dunay niabot nga hinabang. Aw, unsa man na pagkaon o mga sinina? Naabot lang la. Basta palinyahon ta. Kung pagkaon na ako'y liniya. Pero kung sinina na sa dili na ta maghago-hago sa pagliniya, ay. Tingano man lala. Kadagan na nasong nadawat nga iyos clothing. Sao man na nato, dugang-dugang lang nas labhonon. Okay na ba may manghatag, sir? Okay na, sir. Naglinya na sila. Okay. Salamat, sir, ha? Salamat kayo. Misaida? Yes. Sige, sir Ray. Manood na ta aron makapanghatag na dayon ta sa mga pagkaon para sa nasunugan. Dihara ko sa basketan, tay. Diarang plitin ako, tay, oh. Naamit akong truck na nagparking. Narasa din ang hatag o ginabang. Mayo hinoon. Mayo nagbakaw yun inipurol si Agapito. Ay, time pa. Di lang ta mag-ilugay, ha? Kay kung dili mo mahatagan ang tanan, mamalig mi ugma. Ay, mahugid mo! Wingon mo mubalik, kuya din, dili! Isa na ko, sir. Mamalik pa din, eh. Basta! Okay, sir. Misaida. Sir. Tawagin si Miss Bibi. Ingna nga, katong ipang ripat nga foods para sa nasunugan, ipanghatag lang din, eh. Okay, Sir Ray. Kung mahurot na nga itong gida, dili ta mamauli. Magpaabot ta sa ihato ni Miss Baby nga ipang-repack nga mga pagkaon. Kung ako masayop, kanang naglinya sa pinagaluyo, si Agapito ka na. Ano palagigib ko? Agiring dapita nga nasunugan, ilahanin ni Agapito. Agapito! Oh, nanay, tanaw siya na ako. Agapito! Nalimot ka na ako? Dali! Dole, Agapito! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!